ngayon sa pagpapatuloy ng programa ng bayan na nagbibigay ng mahahalagang impormasyon at mga payong pangkaibigan. Balik ta mga higala sa itong programa ang Bombo Reports, a Bombo Sukdanan sa Kamatuoran. Kinigapon si Bombo Jess Galarion, makikuban kanyo hangtod sa alas 3 ang takna karong hapon atong oras alas 2:24 na sa hapon. Atong balik-balikan mga higala, Brother Cleb Calimutan ato sang atang-atangan unyang unya sunod round mga higala, Brother Wilson. Brother Wilson Ahmad. Atong dawaton Brother Cleb. Salamat, bumudyos sa lang higayon. Uban ka na to kan si Brother Wilson Ahmad atong provincial president o si Brother J. Lord Basarte atong kauban sa CFD sa Nazareno. So atong duwason gamay itong atong gidiscuss ka ganina, mahitungod na yung baptism, no? O na ito kang bird video gamin na ang katoliko sa Bible, Matthew 28:19, na amangin nang bunyagi sila sa ngalan sa Mahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. O gunya, ang gitawag na ito o transmitted teachings, sabot nga mga pagtulunan nga itong nadawat sukat sinugdan, mao yun kayo naka-witness man sila kung unsang form ang gigamit sa baptism panahon sa una mga adlaw sa mga magtotoo. No, karon makigso na ito, nakita nga sakramento di ay maghatod kanin na ito, gikan sa paghawas ka na ito, sa kahimtang sa sala, o sa atong pag-journey, pagpanaw, paingon sa langit, nga naatay confirmation, nga magkasalatan ay confession, doon ay way of life, ang matrimony o ang priesthood, kung doon na may nagpuyo-puyo lang sa sibil, wala na girecognize sa simbahan katoliko, o sa kanakasala, no? Ato nang ipaklaro, kaya basa niya makayon sila nga okay lang, dili na okay sa simbahan. Unya, magpuyo sa kinabuhi sa Eucharistia, nga pakihiusa, pagdawat sa lawas o dugo ni Kristo. O unya, kining anointing of the sick, ang preparation. Now, pagsulod sa usa ka tawo sa gingharian sa langit mahigsuunan, sama siya sa usa ka tawo nga gikan sa kahimtang sa pagpakasala kay makasala man ang tanan. Unya, nagjourney siya paingon sa langit, nakabalik siya sa bakan sa Ginoo. Unsa may pahayag sa Biblia? Lucas 15:1 ngadto sa Jesus, maglipay ang mga anghel sa langit kung ang usa ka tawo mobalik na sa sabakan sa Ginoo. Mao na nga kining mga santos nato sama ni San Agustin. Pagsulod nila sa gingharian sa langit, on the day that they died, dunay ka sa ulugan di ay kay mo sa lang birthday sa langit sama ni San Esteban sa buhat sa 52 o sa unahan pa nga sa dihang gibato siya, nakita niya ang amahan o ang anak andam nga mudawat kaniya. Sa muna nga ang ilang kamatayon sa yuta mo punay lang birthday dito sa langit. Sa muna nga ang usa ka santos nga namatay, example San Agustin, sa Agosto 28 sa muna ang adlaw nga namatay San Agustin, mo punay na iyang birthday sa langit. O gunya sumala sa Biblia, maglipay ang mga anghel sa kalangitan kay nisulod nagbalik ang usa ka tawo sa bakan sa Ginoo. Muna nga kita po diri sa kalibutan magfesta kita di ay. Muduyog kita sa kalipay sa usa ka tawo nga musulod na sa gingharian sa langit makigsuonan. Muna nga ang festa dili gina siya mao ang hubog-hubog, periyahan, unyang uban diha nagpasiksi na mahinoon panahon sa pista. Dili kana maoy diwa sa festa makigsuonan. Ang diwa sa pista mao ang pagsaulog nga sa katao. No, palitan si Bird Tutoy si Bird David makasulod sa langit or makaiusa sa Ginoo, di man ato na ingon nga di ta gusto mahilangit sila, gusto nga po na ito maluwas si Bird Tutoy ug Bird David. Ang iyan nga puntang magsaulog niya na muna nga doon na kita'y kapistahan di ay diri sa kalibutan, dili tungod kay nipuyo kita naghalad kita sa Diyos-Diyos kundi nag saulog kita, duyog sa kasaulugan sa maangin sa langit sama sa kamatayon ni San Agustin, Agosto 28. Now karon, pag-abot nila sa gingharian sa langit magigsunan, gabi man kay kanindot ang langit dito. Mao na nga kining silang naa sa langit, gusto pod nila kita diri sa kalibutan makaadto pod sa gingharian sa langit. Kay 1 Timoteo 2:4, tinguha sa Dios nga ang tanan tao maluwas ug masayod sa kamatuoran. Mao na hinungdan kadto pod sila nga daan sa langit. Gipadayag 5:8, ang pag-ampo sa mga tao nga naa diri sa kalibutan ilapod nga isulod sa mag-insenso ug ihalad ngadto sa presensya sa Dios. Tabangan tanila sa ila mga pag-ampo. Muna nga nang nasa Dosari 17:21 nga si Elisio bisan patay na nakahimog milagro
Muna nga pag-usap po sa kasantos nga tao nga naa ka sa langit, makahimo kag milagro pinaagi sa imong kasuod sa Dios nga gamhanan o dili masukod nga gahom. Muna hinungdan nga si Pope John Paul II nangayo og milagro ang simbahan kaniya. Kay usa ka na sa timailhan nga naa na siya sa sabakan sa Ginoo. Naa na siya sa gitawag na to nga kiliran sa Ginoo. Makahimo sa milagro ang simbahan nangayog milagro og nahatag man. Muna nga gi-beatify dayon si Pope John Paul II. Apan kung kitang mga tao sa pagsulod nato sa gingharian sa langit, no, namatay na ta. Ang journey ta pa yung sa langit. Doon na patay penalties nga dawaton. Kaya inig pangumpisal mag-una nato sa pari makigsunan. Dili na garanti nga ipilang imong silot tanggal. Pangumpisal ka sa pari, gipatay ni mo mga tao, isa gatos ka wag imong gipatay. Nangumpisal ka sa pari, pasaylo ka. Pero pwede pa nga daw na kay dawaton nga temporal punishment. Kining temporal punishment, pwede na to ni dawaton samtang buhi pa kita. Kining mga kasakit ang suffering din sa kalibutan, this could be a temporal punishment. Apan kung mamatay ta, nga napatay temporal punishment nga wala pa na to na human o bayad, kay latiguhon man kita sa Ginoo, kita na natong nasadaan, bayran man gina to na, 2 Corinthians 5:10. Dito ta i-cleanse, limpyuhan sa gitawag na to og linisanan nga lugar, ang lugar nga gitawag to og purgatorio. Muna na sa 1 Corinthians 3:15 na dayon, nga kadtong mga taong nga duna pay sala nga gamay, maluwas sala apan iagi sila og kalayo. They will be cleansed with fire. Antusan to nila ilang sala nga nahimo. Kay consistent man nga makasulod ka sa langit without verification. Muna nga kita sa Katoliko lugar, no, kay ato pahayagay man ni karon, muna duna gyud purgatory. Karon, kining nasa purgatory kay naman sila sa prisuhan niya nang panahon na sa Mateo 5:26, nasa sila sa balangguan nga dili sila makagawas hangto dili nila kabayran ang tanan. Kita karon nga mga buhi, pwede po ta muhatag og sakripisyo, mga pagampo alang sa ila aron nga ilang mga silot kakuhaan. Munang gingon ni San Pablo sa Colossians 1:21-25 nga ako gisakripisyo ang akong kaugalingon. Akong gihalad para sa tibok simbahan. Muna na dayon sa Dios Makabeo 12:26 nga gitigom ni Makabeo ang mga Israelitas. Naghalad sila og mga pagampo alang sa mga sala nito mga igsuon nga nangamatay na aron sila kabadbaran sa ilang mga sala. Because we are in one community. Muna kitang mga Katoliko nagampo ta alang kanila. Tungod kay gitinguha nato makigsuonan nga sila usab mabadbaran sa ilang mga sala. Mutabang tag-sakripisyo alang kanila. Mao na makigsunan ang isinsya nganong doon na po'y purgatorio. Pero, kung ang imong mga temporal punishment, imo nang nadawat tibuok diri sa kalibutan, pagkamatay nimo, dili na kamuagig purgatorio. Diretso ka sa langit. Kay karang purgatorio, linisanan lang siya. In kaso lugar, doon na pa kay balero nun, gumikan sa imong mga sala nga wala pagid completely nadawat nimo ang mga punishment. Dagang salamat og may hapon. Inyo na bati mga higala, Brother Cleb Calimutan, naghatod sa Taknas Bombo Radio alas 2:32 na sa hapon. Atong isunod mga higala, Brother Tutoy Mamanaw. Okay, salamat kay Bombo Jis. Medyo mura mag-kaditor na atong subject ba? Ako ato discussion lang ba about the living and the dead estado. Pero bino, ato naman yung nasugdan, daritsunta na lang ni. Oh. For this is the covenant that I shall conclude with the house of Israel. After those days is the utterance of Yahweh, I will put my law within them and in their heart, and I shall write it, and I will become their Elohim, and they themselves will become my people, and they will by no means teach each one his companion. Tanaw nimo his companion. Pero tanaw nimo sa Hebrews, his fellow citizens. So, wala Katoliko atong tanawon, kay murang na-divert naman ni kayo, ato na lang nilawson. Ato na lang nilawson. So, niya siya sa Israel. Tanawon nato sa Hebrews, no? 8:8, 8:9, and 10. No? Maghimo siya bag-ong pakigsaad uban sa banay ni Israel. Og dili na nila tudluan ang ilang fellow citizens. Dili na kay Romans, dili nga Roman Catholic, fellow citizens. Na og tanawon nato ang fellow citizens mga igsoon. Atawon ko na nato sa kwan. Ephesians 2:9-10. Certainly therefore you are no longer strangers and alien residents,
but you are fellow citizens of the Holy Ones and are members of the House of Elohim. And you have been built upon the foundation of the apostles and the prophets, while the Messiah Yahushua himself is the foundation and the cornerstone. In union with him, the whole building is harmoniously joined together, is growing into a holy temple for Yahweh. In union with him, you too are being built up together into the place of Elohim to inhabit by the Spirit. Wala dia! No, kay ako laging giingon nga muraga ka divert naman eh. Tanaw na to dinis Philippians 3:18. For there are many, I used to mention them open, but now I mention them also with weeping, who are walking in the as the enemies of the torture stake of the Messiah. And their finish is destruction, and their Elohim is their belly, and their glory consists of their shame, and they have their minds upon the things of the earth. As for us, our citizenship exists in heaven. Kung atong citizenship exists in heaven, unsaon naman lang nato ani mga igsoon? Di ba? Dinitas Romans 11, 24 siguro, Romans 11, tanaw nato kung nadin ni ang murag ingon ako lagi nga mura manig gaka divert na ang atong subject. Wala eh. Tanaw nato ayo ha. Tanaw nato ayo. They also, if they do not remain on their lack of faith, will be grafted in, for Elohim is able to graft them in again. For if you were cut out of the olive tree that is by nature and were grafted contrary to nature into the garden olive tree, how much rather will be these who are natural be grafted into their own olive tree? For I do not want you, brothers, to be ignorant of this secret, in order for you not to be discreet in your own eyes, that a dulling of sensibilities has been in part of the Israel until the full numbers of people of the nation has come in. Aniya karon sulti ko kaninyo mga igsoon, ang usa ka tinago nga ang dulling of sensibilities anaa sa usa ka parte sa Israel hangtod mahusulod ang hustong gidaganon sa mga hintil o unsa man day mahitabo. Giingon din eh. And in this manner all Israel will be saved, just as it is written, the deliverer will come out of Zion and turn away ungodly practices from Jacob. So kung wala unta to mauna unta to nga kang claim no ambo to kun sa iyang plano nga iya manggitong gi saliot-ot ako na lang sa dibalosan kay lisod man kayo alang-alang og magpatanga magpatara ko nini. So only Israel will be saved. Iterahan lo, iterahan. Remember kani adto episode 2:17 oh tanaw na tog tanaw na episode 2:17 episode 2:11. Tanaw na to kadyot mga igsoon ha. 2:11. Therefore keep bearing in mind that you formerly were people of the nation, as to the flesh uncircumcised, you were called by which is called circumcised, made in the flesh with hands, that you were at that particular time without the Messiah, alienated from the state of Israel. Sorry, Cleb, gay murag gilabok ka man gawa, murag mulabok na lang ginsan ko, ani? Estado raon ta to sa pagkamatay, kamatayon o sa buhay ang akong atong istoryahan ato. So, giing na, formerly, you were people of the nation, di ba? That you were in that particular time without the Messiah, alienated from the state of Israel, and strangers to the covenant of the promise, and you had no hope, and were without Elohim in the world. Now, kung atong tanaw, no kayo mga igsoon, ang Hebrews 5. Kung doon na may angayan karun, dili Roman Catholic Press. Kung muma lang galing, balik na dito sa mga Levites. Ngay, klaro man gag-state nga ang pagtawag kang aaron, wala gimbuti sa tao, kung dili gimbutan sa makagagahom.
Subalik na dito sa Libites. Now, karon og babalik sa tas Libites, kay you were prevented by Deathman. So, kinahanglan mo gawas ang tao nga after the order of Melchizedek, katong usa ka Hudiyo. Mao man gani nga og masulod na ang gustong gidaganon sa mga hintil, Isaiah 54 siguro, 55 siguro, na aja si King David. Ang King David, we know, sa mga umaabot nga panahon nga mao ang Misaya, he will lead the people of the nation together with the ang lead ani Israel. So that's why medyo natingala ko nga medyo divert na nga tong subject ni ini sa estado sa buhi nga patay o sa patay nga buhi. E na, natural, alang-alang magtanga na lang sa ko. Kinanglan pa tindugol ko sa nga ako. Di ba? Oo. Isulat ko sa ilang kasing-kasing. Og dili na nila ignon nga iluni mo si Yahweh. Kay silang tanan makaila na. Dagan salamat. Atong oras, mga higala, alas 2:40 na sa hapon, inyong nabati, Brother Tutoy Mamanaw, Israel of Yahweh. Atong isunod, mga higala, Brother Bido Rivera. Bueno, yamunta sa kanang did by baptism, in baptism, na kay aron nga kita patay na, nga na sa Misaya. Nan, kung patay na ta, giingon din na sa Kolosas, dosi o trisi, giingon diya nga, diya sa bautismo, kita nangamatay. O diya dayon, pinaagi sa gahom sa mga gahom, kita usab yang nabanhaw. Sa Kapitulo 3, sa Kolosas, nan, kita nga nangabanhaw na, connection niya po na sa bautismo, kayo nangamatay ta, o niya, diya ta nabanhaw. Kita nga nagabanhaw na itutok ta ang atong mga mata, mga ngadto sa langit nga diin ang Misaya nagalingkod sa tuo sa amahan. O ni ana, kita mismo magbag-o na sa atong kaugalingon ang mga butang na nga langit nun maoy atong ginahandom. O niini, akong gilantaw kay nakalangit naman kuno katotohang mga balaan sa Agustin na atong gibasa ang kasulatan o palihog gani pagbasa tantanaw din na sa Hebrewanon 12 versikulo 22, 23, 24 nga nagingon din na nga mga approach na kita, magaduol kita sa bukid sa Sion o sa buhi nga langit nun nga Jerusalem, nga syudad, nga langit nun. O dito nagakatigom ang mga balaan, mga manulunda, o ang katalingban, nga mga panganay sa Mount Zion, na wala may Mount Zion, sa, wala may Roman Catholic da, Mount Zion man, o bagong Jerusalem. Na saan ta man nga, dun ay nakalangit dito nga Batikan, nga wala man mga Mount Zion man o mga bagong Jerusalem na naay mga record dito nga mga panganay nga nahingpit o niya na maunang atong itawag nga Abret Akda sa Israel kaya naam mo diyang New Covenant ang New Covenant nga mediator siya verse 25 o 24 o 25 nan asa man ang Roman Catholic da nga bagong Jerusalem mga na o Mount Zion o New Covenant nga siya ang mediator. Busa, wala pa'y nakalangit. Bisan kami mismo nga mag-ingon nga wala pa'y nakasaka sa langit. Kay mismo ang mga ipamulong din na nga kung gusto kita mo saka sa langit nasa Amos Kapitulo 9, versikulo 2 nga guyuron kamo nga ni sa yuta. Dili mo saka ka sa langit kay guyuron kamo nga na sa yuta. Amos 9, versikulo 2. Nan, atong ganon, makagbuot ba ang Pope nga mahimo siyang usaka santos o usaka gi-approve na? Ni asa Second Corinthians chapter 10, verse 17 o 18. He that glorieth, let him glory in Yahweh. For not he that commendeth himself is approved, but whom Yahweh commended.
kinanglan si Yahweh mo'y magpili ana nga santos na siya. Kay dili man dawaton kana ni Yahweh. Kay ngano man, mga tawhanon man kana nga pagbuot, dili man kana mahimo nga gihimaya niya si Yahweh. Si Yahweh man gayod ang angay himayaon. Di man ang tao mo'y magbuot ana, ayha naman na sa hukom. Muna nga, wala pa. Musa kami mismo nagatutok mi ngadto sa langit. Ang among ginharian tuwa sa langit, ug mismo ang among inahan tuwa sa langit. Ang inahan namo maong bagong Jerusalem, Galacia kapitulo 4 bersikulo 26. Ang ginharian to sa langit naa sa Juan 18 bersikulo 35. Mo na nga kami taga langit. Ni arami din sa kalibutan kay ambassador kami as a pag of reconciliation nga naa sa 2 Corinthians chapter 5 verse 20. If any man in Hamasyak, he is a new creature. Old things are passed away, behold all things become new. Muna nga amo. Hallelujah. Amen. Salamat Brother Rivera. Atong oras alas 2:45, atong balik-balikan mga higala. Brother Cleb Calimutan. Sa tinudla ko'y plano nga labukan si isoong tutoy, no? Ang akong tuyo ato ang mga Katoliko nga naminaw nga masayra nila ang flow, ang dagan sa doktrina sa Iglesia Katolika. Sorry. Oh, sige. Pero okay naman to siya, no? Okay. Mulugar to akong ikuanbar to'y nga ang mga membro sa Iglesia Katolika. Makita nila ang flow sa doktrina, no? Tungod kay ang good mong good, mo always gid siya o always conform to the truth. Yung nana siya. So muna siya nga ang whole scenario lugar sa itong morality sa imong pagkamatarong isip sa Katoliko. Yung nana siya ang sangputan, no? Yung nana ang dagan. And that is way of our teaching. Ang gitudlo po sa itong Ginoong sa Kristo, po mo po'y atong nasunod. Well, kung si Bard Tutoy, si Bard David, doon na sila'y kaugulingon nga norm sa moralidad o morality, that's good. Tungod kay I believe nga nagtingho gyapon sila sa Kamatuoran. Ang ilang tuyo ang Kamatuoran man gyapon. O ang Iglesia Katolika, ang tuyo ang Kamatuoran gyapon nga mooy mapadayag sa katawhan. So ang dunay mga part yun nga matawag nato nga dunay panagkahiusa, doon na po'y mga bahin nga medyo mo conflict. Pero kana sa mga butang mo nang ginadiskasan po namo din sa Bombo Radyo aron sa hinahinay nga makita nato ang basid og nahuna-huna lang nato conflicta, but in the end dili day conflict tungod kay we are aiming one, and that is the proclamation of the truth. Sa akong hatag karong Bard Wilson Amad Makingsunan ang dugang nga pahayag o paambit mahitungod nining kinabuhi diha sa grasya. Ming hapon Bombo Jess og sa atong mga kaubanan, ming hapon usab sa ating paminawan. Una, atong ipaklaro makingsunan katong punto ni Brad Bido kaganina nga ingon siya makabuot bang Pope sa paghimo og santos. Atong inform si Brad Bido nga atong mga kaigsuonan nga ang Santo Papa wala magbuot siya paghimo og mga santos. Kundili ang igo lamang gi-apply sa Santo Papa ang standard of holiness, ang sukdanan sa kabalaan sa tao nga matawag siya og santos. Therefore, niana nga puntuha ang atong Santo Papa wala siya nagbuot-buot. Muna ito yung paklaro mga kaigsuonan. Ang ikaduha nga punto na hisgutan Brad Cleb kaganina ang mahitungod sa grasya. O kining grasya, ang sakramento mga kaigsunan, nahimo siyang channel, the channel of grace. So kining grasya mga kaigsunan, kinahanglan dahi ang tao sa paghimo niya sa tanang mga binuhatan ning kalibutana, kinahanglan na siya sa estado sa grasya. Tungod kay nianang panahuna, ang iyang mga binuhatan, aduna siya'y merit. O kining merito mga kaigsunan, aduna siya'y tulo ka punto ang kinahanglan na itong masayran. Una, ang gidakon sa merito nga maangkon sa tao, magagad kini sa tao o sa dignidad, sa kabalaan sa tao nga naghimo sa maong binuhatan. So kinanglan dai ko maghimo kita og mga bisan unsang mga binuhatan, kinanglan naa kita sa estado sa kabalaan. Ikaduha nga punto mga kaigsoonan, ang kining merito nga madawat nato sa Ginoo, nagagad kini sa unsa man kalisod sa gimbuhaton nga imong gihimo. Mao na siya mga kaigsoonan. Kung lisod ang gimbuhaton nga imong gihimo, angayan usab ikaw sa dako nga merito. O ang ikatulo nga punto mga kaigsoonan, mag-agad kini sa gitawag natog the purity of intention.
unsa may mga motive, unsa may mga katarungan nga mihimo ka sa maong mayong binuhatan? Aron ba i-glorify ka sa katawhan? Aron ka ba daigon? O kining tanan ba aron para sa kaymayaan sa Ginoo? Sumo nang kinahanglan diay nga atong i-check kung unsa man ang motive sa paghimo nato sa bisan unsa nga maayong binuhatan, mga kaigsoonan. Tungod kay kanang tanan, mumater ka na sa Ginoo. Munang adunay sa kasantos nga mingon, in the eyes of the sovereign judge, the merit of our action depends on the motive that prompted that action. So kinahanglan ato kining timan-an kanunay, mga kaigsoonan, kining punto ha. Og kabahin sa sigutan ni Brad Tutoy, ang pagitabo nga patay sa lawas, ingon niya kinanglan ang kamatayon sa lawas, adun na si connection, mga kaigsoonan, sa gitawag na itong concupiscence. Kining usa ka pagbati, usa ka spontaneous movement of our sensual appetite nga kita muhatag kanunay og priority sa mga butang nga itong gi-imagine nga pleasant, sa mga butang nga itong gitanaw nga makaayo ka na to, personally, og ang pag-avoid sa giingon nato, mga kaigsoonan, sa mga buhat nga giingon natong painful. Pero one thing we should put in mind, nga naay mga butang nga painful sa tua that will lead to the glorification of God. Mao na ang importante, mga kaigsoonan. We are willing to sacrifice for the sake of others. So, ang pagsakripisyo dili sayon, mga kaigsoonan. So, kining mga painful nga mga butang, nga itong pag-alagad sa itong kaigsoonan, kinahanglan usab nga ang motive niini, mga kaigsoonan, na agyod kanunay sa glorification sa Ginoo. So, niyan ang mga puntuha, ato kanunay ang hinumduman nga ang paglikay sa Ginoo nato sa mga daotang binuhatan, dili solely nga binuhatan sa tao, kundi, mga kaigsoonan, kinahanglan kita sa grasya. Kinanglan kanunay ang tao nga nasa grasya aron makalikay siya, not in his own self, kundili aron paglikay, mga kaigsoonan, sa pagpakasala. Tungod kay ang tao makahimo siya mga butang which is within his nature sa iyang kinaiyahan, og makahimo siya butang nga lower than his nature. Sama kung ang tao, mga kaigsoonan, muhimo og mga binuhatan nga mayuntang mananapnon nga daotan, pero ang tao dili maka-act beyond his nature. Tungod kay ang tao dili man maka-act, mga kaigsoonan, dili man siya makahimo og mga butang beyond his nature, necessary nga naa siya kanunay sa gitawag nato grasya, because grace is a gift from God and grace is beyond his nature. Mao nang kinigasa sa atong Ginoo, mga kaigsoonan, aron ang tao maluwas o mahiuban niya ngadto sa gingharian. Dang salamat ug mahingapon. Daghang salamat, Brother Wilson Ahmad. Atong oras, mga higala, alas 2:51 na sa hapon. Sa dili pa nato, mga higala, ibalik ang panahon ni Brother Tutoy Mamanaw. Ato sa ihatag, mga higala, ang panahon ni Brother Bido Rivera alang sa iyang katapusan nga pakigpulong. Uy no, mas maayo man yung atong giisgutan kay halos man kitang tanan naga tuo ni ini nga kinahanglan pakamatay ta duuban sa misaya diha sa bautismo. Og ni ana atong kan tanan man ta naka parehas sana, apan dunay mga sumpay nga dili nagkaparehas kay ni magatutok man ta sa langit na tuamo itong misaya sa langit na atong nakita nga heavenly Jerusalem man, og mismo mga Israeli man ang tuwa sa langit, og mga manulunda og katotohang new covenant tuwa dito. Og ni ana kamo nga namati, kamo na lay mo sukod ni ana kay mismo ako sayod nga malisod kayo kamo mutuo ning